A few moments later. Opo, ang panahon na ranay. Okay kayong pulpad ba? Oh, init-init. Gusto gagangin. Opo, kayong pulupron ba? Magpalupad ako ba eh? Grabe akong nabanog ba eh. Gusto kayo mamirabay. Oh, ako nang ipapulbe. Hala, tuto kayo bay. Ninigwapo palupron. Papel. Napaigog, tas kaya muragbitin. Soya magkakitani ba? Grabe mo ang tabanog ba? Klase-klase raman og porma. Oy, ako pa. Kahanak may mong tabanog kiray. Wala makasalig sa kuha bay. Salig, oy. Tanawa ragod ni oh. Oh, perting gupuha gani ni oh. Sug ni mulupad ba? Aw, kusog yun. Tara, palupad ta. Dito ata sa unahan. Sige, sige. Ay, sa kiray. Ay, bataw ng palupad ang tabanog oh. Oh, bitaw no. Hala! Kusugan na mamulupas yung tabaano, kirayo! Takas na kay Gikog! Kanino? Kisa ka ng pataano? Bi, atong doolon, Bi! Sige, sige! Okay, mamira! Oy, Drian! Drian! Saan? Kiray! Ano man mo naman dire? Susunutan ko ni mo na! Hala, kirayo! Nanubangil! Bitaw, no? Oo niya! Imuhari ni Drian, kadiliman! Dili! Ako man ikaw nagpulpa dire! Palupad ay may dito sunahan. O sa may labot ni mo? Maog yun! Tara, Susan! Palupad na ta! Murbay, mulupad din ang tabanog. Bati, medyo kayo. Di ka paras ako ha. Gusto ko lupad. Talaan ako na ilabi. Itong di mulupad, akong katawan ako. Sige, Susan! Tugpo na! O, sige, sige, Kiray! Mag-atas na ko! Ops, ops! Kahit na na! Tugpo na! Oh, sige, sige! Suga na mo lupad sa tabanog ni Susan, oy! Tulin kayo, bay! Oh, di ba, Kiray? Pusot ka malupad ako tabanog, no? Wag dyan kayo salig sa kuwa ba? Nagkamali ra magkuko, Susan. Abi man ako di mo lupad mong tabanog. Ilapad yabay! Kapangit, nilupad mo rin noon. Ang piling na ko, aputol na bay. Away lang ikot, ribbon. Oh, tanawa, tuling kay Kiray, no? Oh, bitaw, no? Oh, api, api yun. Ha? Hoy! Naman! Nawala na! Lagi! Da! Takanag ikaw! Iputulad! Oh, kawa, Kiray! Naputol lang na sa tabanog. Wala magulo nino gitarong ikot ba? Gitarong magod na ako, Susan. Patakar, amang ka, Susan. Sinataka mo na sunod, ay. Lainan, Susan, oy. Maumay masuko nga. Igor, amang ko nagpalupad.